kumbis ko na sila sayaw na ko kay di sila kumako. Na sila kumbis. Dito eh patisan na ko ni Ron. Sa gara sila at katum ko siguro na no. Pat sila buok. Bata pa ba kayo? Pero madara na kay practice na instructor mo ko sayaw. Ang maayo ani. Kita ginaputan ng stepping sa tanan mga sayaw nga putik kanito. Pero nga may bawa nila nga pag pinakahawd mo sayaw diri sa balamban. Makuha gina sila masayo nga ni-kick sila na ko nga putudlo sila sa kuha. Karon lakso na ko. Tara sila. Pat sila mo lingkod ang dila sila eh. Paabot kinala ko nga. Sayaw. Pinsay mo sulti oy. Ay, pag gaya sa maabot sa atong TikTok sayaw oy. Sakit agad kung lupot lingkod dali. Lagi. Yay! Yay! May kay sinsyan mo na dugay ko diha kay ting trapikas na mo na kay bukid man. Ya. Ano nga mamumug sayaw lagi nga? Lingkod man mo. Paabot pa mini mo kay ikaw ba mo tudlo? Aw uli ng action nalimot di ko ako. Timing gyud kayo dai nga kamo minisiat na ko para matudluan mo na kong sayaw. Unya, sugdan na to. Sayaw, unsa may gustuhan sayaw inyo ang gustong kamuhan? TikTok. TikTok? Ang mong na paborito na ko. Sige. Barok mo. Palagi ka kamao, may inuuna nga mao bitaw nga tudluan ka kay di ka kamao bisig unsa na sayaw. TikTok mo na. Diri. Ay nako kay unsa may gusto ninyo sayaw? Pasang sunday tang. Ayaw na pa sounds kay ug mo sounds sunda sa ninyo akong lihok ang stepping ha. Yes. Sige. Andam mo andam. Katawa sa mudaan. Oh, kana, break out. Yeah. Sige, barog kayo kamao ka kay sayang kayo ang akong pag-ari nga dili mo na ko matudluan. Nag-video. Labaw pa na sa video dai. Kamera kita. Oh yeah. Ya, sama ni. Sugdi na. Larga na. Standing posisyon. Para makamaogin mo. Sa, ready na? Hindi na. Ready na mo dia? 1 2 Maura. Di, Ay, sunod. sunod na mo kay Galing. ako may leader. Mau gali. Sayang kayo mo tudlo. Ay, sige, katawa din. Sige mo gani. Ali, mir. Usap. Standing posisyon. 1 Pinaigwat lubot. Pagka hindutan ni sayawa niya, di mo gusto mo kamao. Sus, sige na. Osbon na nato ba, Osbon? Tarong na, serious. Gusto mo sayaw nga kanang serious yun? Bodots daw. Instructor na ko sa sayaw ha. Sige, sunod mo ha, Budots. Dali, gaya ay. Budots, son. May kako. Sama na yung mga estudyante ha. Paula na yung estudyante nga, di mo tuong sa esto. Ade, anak na lang may. Kurang tagitik ka na. Anak na sabi. Aron yun nga, makatuog yun mo nga. Kita naman mo sa kong sinayawan para makamamili. Pakita sa gikuno ko sa inyong sayaw. Sige. Kasi sayaw. Di, sige kung saan. Kore, instructor ka mo tanaw ka sa akong tudloanan ha. Kani ba? Ikan. Kana rin yung gusto nga sayaw rin. So, simple lang. Ana? Oo. Sus! Sige, kamu ko na ba? Kaya musuon ko? Dali lang.